much. Yeah. Grabe, maninyo. Ano pala kung nag-diet ka? Ginagawa Gutom ko pa, ma'am. pa patingkali mo eh. Bahala ka. Dali, mga utang. Dili ko. Pwede mangayok. Tara. Ready, love. Dali na. Gusto na ko ni siya muna. Paano sila mamagput?
Padayon. Alam ka. Tama mo yung gloves diri ako ya. Gloves. Mauna din ni Queen. Mauna din ni Queen. Kita na, ma'am. Di mo na. Gutom na, boy. Side out! Nice pag-serve. Second serve. Uy, magalas silang kuhan. Bagon. Luman na ninyo. Mahal ko yan na. Side out! Burak. Sayang. Nice one. Tarungan po diha. Lap. Tarungan diha pag video lang. Nice. Oh, nice. Oh.
po. Hello. Tara! Tara! Oh! Hoy, dili ba yan na imong panon ha? Mahal ba yan na? Oh! Go, Jake! Oh! Kabalo naman lagi. Oh! Oh! Ano nga po na? Oy, sayang. Score. Oh, in. In. Hi, EJ. EJ. Oh! Away. Wala, game over. Game over na. Hindi na mo queen. Kumain ka na, iha. At ikay na pildi. Pang! Shit. Wala mo nila tanaw diri ka. Ito mo speakers mo tama. Ako sunod ni Ma'am Gretchen. O, ha? Tapos si Ma'am o si... Oh, dali na po. Baka tawag kay videos din. Nalibak. Sa YouTube pa niya, wala mo yung friend. Singana ka na. Ansel, bili ko. Ako nga inang, yung ko'y bahala. Uling ako kikukuduha. Hindi ka makiguban. Ulaw kayo. So, di makiguban kung si Mamala. Mamala ko. Tapos ingato ang attire. Hindi ko pa ito magpaanayan. Kinahala niya, what if? Hindi, yun ko. What if wala? Si Alan. Kaya naginiwala ko tayo nagkukain. Kaya si Tawaan. Nablagin ko ang...
Sa tanong. Napoleon ba? Wala naman siguro ron. Bausin mo ito na. Wala na siguro ron. Okay.